Usa sa mga tema nga atong makuha gikan sa ato karong mga pagbasa og sa ebanghelyo mao gid ning pagkabanhaw gikan sa kamatayon. Ang unang pagbasa nagsaad nga ako mong pagawason gikan sa inyong lubnganan. Ang ikaduhang pagbasa naghisgot sad nga kun atong pasudlon ang Espiritu Santo nga nagbanhaw kang Hesus, banhawon sad ta sa maong Espiritu. Lingi ay mong tupad ing na mutuo ka nga mabanhaw ra ka. Pangutan-a ba? Na mutuo ka? Tuo? Kung mutuo ta nga mabanhaw ra di ay ta, nga bisag ilubong ta, maabli ra di nagbalik ang atong lubnganan, unsa may atong bation? Wala na tay kaguol, wala na tay kabalaka, mahitungod anang gitawag og kamatayon. Mao nang niingon si Hesus, ingnan niya si Marta, ako ang pagkabanhaw, ang mutuo nako bisan tuod mamatay, mabuhi, ug ang tanang tawo nga buhi nga nagtuo nako dili na mamatay. Nya iya denging nas Marta, mituo ka ba niini? Niingon sa Marta, oo Ginoo, mituo ko. Muna, ingna ng imong tupad. Ingna, don't worry. Ingna, don't worry. Bisag mahal ang paliton, di na ta mangaon. Nganong di naman ta mukaon? Total di naman sa ta mamatay. Nara na. Muna, kining kamahal karos paliton, kining krisis nato, masulbad ra dayon ni basta mutuo tas Ginoo. Unya, human na tuos Ginoo, musunod sa tas iyang isulti, di ta magsigig reklamo. Niingon si Jesus diri, kuhaa ang bato nga nag-ali. Isa, reklamo dayon. Ginoo, baho na naron siya, kay upat na nakaadlaw gilubong, yung Ginoo, nananasag ka. Ay, lagi pagsig reklamo, sunda lang ang akong gisulti. Giablihan dayon. Nya, pag-ingon niya, Lazaro, gawas diha. Ani gawas si Lazaro, nga binugkusan pa. Nya, unsa may gisulti ni Jesus, badbari siya siyang mga bindahi, unya, sa tisunod, palakta. So, paglakaw ng ibugkusan man, ngunang palakta. Kani mga igsuon, doon na ni siya ay gitawag na to theological meaning. Kana bang mensahe nga Dios nun? O kung sa may mensahe nga Dios nun, nga kinidi ay mga kalisdanan, apil na ning sala, basta musunod tas Ginoo og sa iyang mga pulong, mawagtang ragid ni. Kaya kini manggong sala, kining mga problema, mura ni siya gapos, nga mohigot nato, nga mura di na ta kalihok, din ata kaginhawa. Pero kung musunod tas Ginoo, ang una ganyang buhaton, tangtangan taniyas gapos. Lingi ay mong tupad, ina, unsa ro'y nakagapos nimo. Ina, unsay nakagapos. Basig ang utang mo'y nakagapos nimo. Nagapos kas utang mo nang maglisod na kaglakaw, kay makita niya kas imong giutangan, paninglan ka mo na magtago-tago na ka. Ang ato sa mga politicians, unsa kay nakagapos nila? Basig katong mga malita. Nagapos sila sa malita. Nagapos sila sa ilang graft and corruption.
nga galisod na sila karog lakaw, naa na lang sila gasigig lingkod, gasigig plano unsaon nila pag-ikyas ni ining dako kay nilang gibuhat nga pagpangawat sa nasod nga Pilipinhon. Makagapos na nya unsa may sulbad, musunod tas Ginoo, ug unsa may unang isultis Ginoo, kinahanglan nga imong itug-an ang kamatuoran. The truth will set you free. Ang kamatuoran muhatag ginag kagawasan. Ana. Sige, lingiya imong tupad. Ingnawa ka magapos anang imong naong. Narabay uban nagapos sa naong, dugay kayong makadistansya sa samin. Murag gigapos ang iyang lawas dito sa amin. Nya galuklok pagyog sa amin. Hala, naggapos na siya. Sige na lang tan-aw sa iyang naong. Ngano man, kay iya man sang giusab ang iyang naong. Di na man na tinuod. Basta di na tinuod imong naong, magapos na ka. Nasay uban, nagapos sa cellphone. Siging tan-aw sa cellphone, dili na gani kaampo, kay sige na lang yung tan-aw sa cellphone. Nayuban, nagapos sa ilang kabit. Anang kabit? Oh, di na gani siya kalakaw, padung sa ilang balay, adto na lang siya sa iyang kabit, wa nay uli-uli. Muuli na lang kung naparalyze na. Sige na sa kiang-kiang, agas laway, ngayong pasaylo, ana mingon sang asawa kaayo rang tiwasan sa panuway, pero ang saon man manghupaw na lang yun, kaya ang saon man ako maginimbana ni panuway gako ana. Ayaw nagpaabuta nga magapos ka, puyi ang kamatuoran, dili na nimo asawa nganong gasigi magkagdug diha. Ang imong tinuod nga asawa, tuas inyong balay, tuas inyong mga anak, balik didto. Ayaw pagapos anang imong kaulag. Nasi uban naggapos anang sala nga puyo-puyo, puyo-puyo, way mga kasal, siging puyo-puyo. Di man na tinuod ang inyong gibuhat, di pa man na nimo asawa nganong sige man mo diag puyo-puyo. Pakasal mo aron mahimong tinuod. Puyi ang kamatuoran. Na ang kamatuoran karon sa dinis atong parokya, daghan tag project. Unsa man say buhaton? Ayaw naggapusa ang inyong kwarta diha sa inyong bulsa. Gapos inyong kwarta diha sa inyong pitaka. Ipalit nagsalat. Pastilan yun Hiniktan sa kinang inyong kwarta. Ipalit og slat. Nilingya mong tupad ing na kay 100 diha. Mingon sa siya, di ang magay 500, siya, tulo na kaslat. Tulo kaslat na. Di agawas ay palit mo di ang slat. Ngana. Oy, ako ning isulti ha nga, ang atong slat, kutob na lang ni karong sunod Domingo. Ato na ning i-close. Hinay kaing halin. Pero mukusog ni karong si Manaha, o dako-dako ni halon karon, basig ipadayon nato. Hinay. Di gani kaabot og 2,000 kaslots ang halin kada Domingo. Hinay na kayo. Di pras una ba, moabot og hapit 10,000 ang halin kaslots kada simana. Karon, ambot, tungod ba kas krisis? Krisis, no? Namao na, di ay, mura na mo gipulan. Gipulan na mo? Ambot ka ito mga online parishioner, gipulan na ba ka sila? Bitaw na atay giplano nga maghimo taglain nga fundraising in relation sa atong umaabot nga piyesta karong July 25. Ika 163rd nga piyesta. Maghimo tag special fundraising. Abangan ang susunod na kabanata. Pero dili ni nato wag tangon ang slat. Ato lang ni siyang mura ba sad og kanang iyang sesyon sa Congress ba.
isuspenso lang o sa isuspend nga ibalik nato inigliwas na pista inya hinaot ko nga kining atong bag-ong classes fundraising nga magsugod sa Easter Sunday inyo untang suportahan ha siya kung sa napadada patriling sa kada man na kadang baraha di ba inig-ana nimo basta hapit na mo daog imo man ang patrilingo no ana patrilingog mayo nya inig-ana de pildi de na siya atol ng patrilingon pero ato ning gibuhat mga igsoon aron atong matagaan og kabanhawan ang atong parokya unsa may namatay sa atong parokya una ang atong bell tower wa tay bell tower nga nindot mo nang ato na narong gitrabaho wa tay adoration chapel nagatrabaho na taros atong adoration chapel nya kuwang ang atong CR mao na maghimo sa tadiha og bag-o nga ikaduha natong public CR nga nindot na kanang inigsod ninyo di na mo ganahan mo uli unya ang pinaka dakong kuwang nato wala tay dakong lugar diin pwede tang magtipon kitang mga parokyano nga dako-dako nga lugar mo nang maghimo sad ta og Apostolic Activity Center diri sa likod og kining mga projeka mo cost ni sila labing minus 50 million labing minus kining akong gisgutan ba mao na siya ang atong activity center diri sa Loyo ganahan mo anang naw nga nindot no mura sad siya simbahan mao na iyang naong okay mo ana makasud na siya mga 2,000 seating capacity mura sad tinuod no mura mamog nangaluya gatanaw hala saon ana nya ato sa nanggi envision na activity center o nya panahon sa mga kalamidad pwede sa nagmahimong evacuation center nga dako-dako so kana aron mabanhaw nya maghimo pa ta og human-an ang mga projeka maghimo pa tag bag-ong kumbento nya ato pa nang i-restore diha ang karaan natong kumbento nga mahimo na siyang katong naong atong niagi gyud nga original nya maghimo pa ta og plaza diha mortuary pa mugasto na sa naglain na sad nga mga 50 million so kinahanglan kita mga 100 million hangtod nga mga matay ta mahuman ba ni nato sa atong termino nga unom ka tuig kon mosuporta mo motuman mo sa gisulti ni Kristo mosunod ba unya giyahan ta kanunay sa Espiritu Santo dili giyahan sa kahakog sama anang ato rong mga pipila ka mga leader sa gobyerno nga purti gyud kahakog nga gusto gyud nga sila'y muangkon sa mga millions, mga billions o mga trillions. Hakog kay sila. Kamo ayaw lang sa nag-angkona ang inyo mga hundreds, ang inyo mga thousands, ayaw nag-angkona, ihatag na dinhi, ha? Ana. Mao na ang atong kaluwasan nag-agad ra gyud sa atong pagsunod ni Kristo. Way kamatayon nga moabot sa katawhan nga nagtuo ni Kristo. Mabanhaw rata. Apan ang atong pagkabanhaw, magsugod ni sa atong pagtinabangay. Mao na kining atong tema sa Jubilee Year karong 2034 nga gidesign sa atong talahorong Archbishop Abit Oy nga nag-ingon Archdiocese of Cebu journeying together as church fully alive. Importante kay nang ato ng puy-an, journeying together. Nya unsa may ato dinhing paagi ana, journeying together kaning slat nato. Siging hatag dinagmay dinagko
Kada gyud semana magsigitag-hatag sunod natong lantaw-lantaw na marog na ang mga structures nga matawag natog makahatag og fully alive sa atong simbahan. Di ba?